coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Katauhan, halaran ta siya, awitan ta ang Ginoo, tugtugan ta ang atong hari, isang yaw ta iyang gugma, dayon ta ang Ginoo. At ihalad karon ang labing mataas na matang sa pagdayeg sa Ginoo. Kining Eucharistia. Ato ihalad nga to sa Dios na nato ang tagsa-tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan. Kapit na niini ang katuyuan sa mga maskiton, tanan nga mitaliwa na, ug alam usab sa tanan nga naminahanggan sa kaluoy ug masaylo ng Kristo sa atong panalangin. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Hinulsulan ta karon ang tanan nato mga kalapasan aron kita mahimong andam nga mosalmot nining balaang panagtigom. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta.
nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tubo sa Amahan, dawatan ang panamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos ka Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran nagtultol kanamo nganha kang Kristo. Himuang ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Esaias. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto kun dili mo patubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab dili mo balik kanako nga kawang lamang. Hinuon, tumano niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan.
Pamation ko ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo, kay nagasangyaw siya sa kalinaw, ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayud ang iyang kaluwasan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Pakita kami sa imong kaayo, o hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong magalakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpamanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak, pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daigo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo. Sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios, nga sa walay sukod, gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo,
Gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inig-abot na sa hustong panahon. Mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta, uban sa pagpangulo ni Kristo. Gibuhat ang tanang butang, sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot, nga kita, nga may unang nagsalig kang Kristo, magdaig sa himaya sa Dios. Mausab ang mahitungod kaninyo, sa pagkadungog ninyo, sa matuod nga mensahe sa maayong balita, nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa, gipatikan kamo sa Dios, pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan. Ug nagpasalig kanato nga muhatag ang Dios og hingpit nga kagawasan kanila nga mga iya. Daygon ta ang iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ug gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an ug gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila og gahom sa paghingilin sa mga yawa ug giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil, ni kwarta, o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdalag laing biste, gawas sa inyong gisulob. Mingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto sa kasabalay sa nagdapit kaninyo, ug ayaw balhin sa laing balay, hangtod mubiya kamo ni anang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit, diin ang mga tao dili mo dawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa nanlakaw sila ug nagwali nga ang mga tao kinahanglang maghinulsol sa ilang mga sala.
ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilaglana o giayo ang daghang masakiton. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, O Kristo. Makaigsunan, tataw kaayo sa liturhiya sa pulong nga kabahin gayo di ay sa makinaadmanong laraw o pagbuot sa Dios nga kitang iyang mga binuhat muambit sa tahas sa pagsangyaw sa iyang himaya. Muambit sa tahas sa pagpakaylap sa mensahe sa kaluwasan. Busa kay mao man day ato ang mission ining kalibutana. Lain-lain lang ang degrees, lain-lain ang context, lain-lain pud ang gibukaton sa maong mission, depende sa vocation sa atong kinabuhi, depende sa estado sa atong kinabuhi. Mao na maangay tang mangutana, unsa may angay natong timan-an? Samtang iya-iya og nagkadaiya ang paagi sa pagtuman nining maong tahas sa pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan o sa himaya sa Dios. Una, atong hinumduman nga kining maong tahas is just a sharing, a participation in the prophetic role of Christ. Dili gyud ni originally ato ang tahas. Tahas kini ni Kristo. Unya tungod kay ang Ginoo makinadmanon man og puno sa kaayo, iya kining gipaambit kanato. May nang klarohon nato asa gikan kining maong misyon. Kay ngano, haron makibaw ta kung asa kinigikan, kamao sad tang motuman niini, mo execute niini sumala sa kagustuhan sa gigikanan. Importante diay nga ang atong pagsangyaw sa maayong balita according to our state of life sumala gyud sa gusto, kagustuhan, pagbuot sa tinubdan sa maong tahas nga mao si Kristo. Ug mao na makigsuonan nga naa siya'y mga pasidaan. So this is not about us. This is about the will of Christ, the plan of God for salvation. Munang unsa may una gyud niyang gipadayag kanato. We do this according to the will of God. Pananglitan, kabuton sa Ginoo makigsuonan nga isangyaw gyud nga ang mga tao kinahanglang maghinulsol. Ngano lagi nga naa may mga magwawali nga dili man maghisgot og paghinulsol. Kay bati ko nang magsikita hisgot og paghinulsol, emphasizing the weakness of the human person. Munang ilang emphasize lahi ang kaayo sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo, unconditional para bagyo kuno ang gugma sa Ginoo. Unya usahay na uban kini moingon tungod sa maong gugma sa Ginoo walay sulod ang impyerno. Ha? Nganong kana may isangyaw? Ang pangutana, kabubuton ba na ni Kristo? Atong balikan ang ebanghelyo. Unsa may gisangyaw ni Kristo sa dinhi pa sa kalibutan? Kiklaro gyud niya. Ang mga dautan naay kapadulngan. Ang mga maayo naningkamot magtinarong naay giandam nga ganti. Mo na gisangyaw niya. Nya nganong usbon man nato. Nganong usbon man likayan mang paghisgot sa impierno? Likayan man ang paghisgot sa pagkamakasasala nato? So dili mao. Unsay gibuhat sa tinubdan sa mong misyon, mao say sundo nato. Munang we need to announce and denounce. Dinhi na ta maglisod kaning pag-denounce, pagbadlong. Dili na sayon. Hadlok man ta. Kay mapiskan man ta usahay. In murag sumbag tag tubig ba, basa tag apil. Pero risgo na. We do the preaching of the message of salvation according to the ways, the values, the ideals of Christ. So dili tingali maunang gisangyaw nila kanang gitawag og prosperity gospel. Ako amo gini balik-balikon dinhi. Kanang magwawali nga kuan ra gyud ilaha nga hatag mo sa ilahang pundok
Nya tagaan mo daghan po sa Ginoo. As if material blessings are the only blessings in this world for Christians. Mauna nga sa Ebanghelyo karon kabantay mo na ikaduhang paimangno. We should be detached from material things. I'm not saying material things are not good. They are because they also come from God. But we need to be detached from these. Kung siya pasabot aning detached, kana ganing dili sila mahimong number one sa atong kinabuhi. Inaani gyud kuno ang hanay sa atong kinabuhi, number one, and always number one, God. Number two, and always number two, persons. 3, and always last, things. Usahay mabaliman? Persons can become second. Gamiton ang tao. Haron number 1, makabot ang mga butang. Unang gipahinumduman ta sa Ginoo, detachment from material things. Haron ni anang paagiha, kita na magpanaw nining kalibutan na, take note, nagpanaw ta, pilgrims, we are just passing by, dili ta ma-overburden sa mga bagahe, sa mga concerns, sa cares ni ining kalibutan na. So muna ikaduhang pahimangno sa Ginoo. Ikatulo, kita kuno nga gitawag niya nga propetan sa modernong panahon, kinahanglan kuno nga mamahimo tang living visual aids of the message that we preach. Living visual aids. Kinahanglang makita sa mga tao, masalamin sa mga tao sa atong kinabuhi ang mga maayong butang nga atong giistorya. Labaw ng kalisod. Hinumdum ko sa kapari giduol sa usa ka parokyano nga nagkanayon, Father, istoryahay ko na akong bana nga minister, Father. Grabe gyud mo tabako, Father. Oy bisag ubo-ubo na. Niya, we are not getting any younger. Please, istoryaha, Father B. Kaya di man patuo sa kuha. O ang pare mingon, sige sis, why problema, ako istoryahon. Balika ko ninyo after 1 month. Harap mag-istorya may sa imong bana. Murag nahingang ha ang maong babae, pero may sultis pare. Okay, misugot siya. So after 1 month, balik sila. Tuod man, gi-istorya sa pare ang bana sa maong parokyano. Og nindot ang resulta sa maong panag-istorya. Muna wag gyud kaantos ang babae, may duol sa pare. Pag mag-istorya sa pare o sa iyang bana, giinan niya, Father, naglibog lang ko, Father, baka nang naraman di ay na, i-istorya ni mo, natawa kong bana, ni promising nga maning kamot, nga nung gipapaabot paman gyud nimo og usa ka buwan, nga nung wa naman lang istorya hadayon. Ang tubag sa maong pare, oy, sister, niadtong panahon na, katong paghangyo ni mo nako, 1 month ago, kusog pa ko manabako ato. Nya karon nakahunong naman ko, na nakoy kredibilidad sa pagbadlong sa imong bana. Living visual aids of the message that we carry. Mao na ni risgo sa atong bahinsad. Nai-extreme ani inaw mo nang kalakiha di ay dili na nang tamo sangyaw. Di mo kita hingpit. Right? Mao po na extreme, di na lang ko mamadlong. Kaya ako mismo na amoy sala sad. Ay di na lang sad ko mo mag-alig-alig og pahimangno ana niya kay otrobi pug konsepto na usahay. Di sad na mao. Yes, gi-challenge us to become living visual aids of the message that we preach, but at the same time, basta naa lang ang paningkamot, naatay katungod sa pagsangyaw sa maong maayong balita. Bisan sa atong kahuyangan. Basta ang atong kahuyangan, wala nato patuyangi. Kita mo na sa mga tao? Sa katapusan, makaigsuunan, atong hangyoon ng Ginoo. Inig kalawat nato few moments from now, Lord, tabangi mi to help each other sa pagtuman ining lisod nga tahas sa pagkapropeta sa modernong panahon according to our state of life. Tabangi mi, magtinabangay unta mi. Lord, kung naay mga nag-post diha sa social media may tungod sa kamatuoran sa simbahang Katoliko niya, tabangan og bas sa mga wa kasabot. Obligasyon unta namo nga to come to the rescue. Tabangan sa unta namo sila. Dili og duot, tabangan og explain sa iyang side. Kung naay mga kalihukan sa simbahan o Ginoo nga alang sa pagsangyaw sa maayong balita niya, busy kami to participate, help us to be creative, how to support that particular initiative. Ginoo, tabangi kami to show to one another that we are not alone in this task. Mao bitaw Ginoo nga imong gipadala ang imong mga tinun-an sa tag tinagurha.
aron naay mo suporta. Nobody should feel isolated, Lord, in this task of preaching. Amen. Samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kinaiya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron pagupom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Mudangop kita karon ngadto sa Ginoo, dala ang atong mga pag-ampo. Pangayuon nato nga ang iyang tingog magbag-o kanato diha sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isig kaingon. Moingon kita, mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan magpabiling abli sa paggiya sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong makalingkawas sa mga kabus, gikan sa kawadon ug magwagtang sa tanang paagi sa inhustisya, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo, maninguha sa pagpahilom sa simbahan, nga maabli ang ilang mga dalunggan alang sa tingog sa kalinaw ug ang ilang mga kasing-kasing alang sa makanunayong presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug mga huyang ug ilabina sila nga himalatyon, mahupay tungod sa ilang kasayuran sa naghinaping nga gugmas ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga tagos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatayng matuhuon, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunhay, didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Dios among amahan, ikaw ang among kalig-on ug panalipod. Ukaba ang among mga kasing-kasing alang sa imong grasya. Sa ingon, kanunay namong masayran ug buhaton ang imong kabubuton. Pinagi ni Kristo among Ginoo.
Pagampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa piso ikan sa mga kamot alang sa paglayong paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok iyang santos nga simbahan. Dawataw Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himuang nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus mao'y imong gasa kanamo ug mao'y unang bunga sa ani sa umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santos ikaw Amahan o gidag ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, aniya kini mga gasa, himoa kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas o dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimong midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabong miday, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan,
ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo bumalik na. Amahan, sa paghandom sa kamatayon na giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nagapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan, nga motabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot, Amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diya sa pagtupag-higugma ang imong simbahan nga nagapanaw din sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa, si Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo, mga pari, mga relihiyoso, ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi, Amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugto nga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Usahon nato karon ang atong kasing-kasing ug ang atong dila sa paglitok, Amahan namo. Amahan namo nga sa mga langit, pagay ko ng imong ngalan, moabot ka na ihatag ka na mo karong adlaw, upang saylo kami sa among mga sala. Maingon nga kami na
Kinunloan luwas sa kami sa mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw na ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ay imo mananging harian hanggang Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tayong ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mokalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gaksun ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig
ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Mula sa lupa, sumibol kang masigla, matapos kang yurakan ng mga masasama. Sumilang ang liwanag ng mga nawawala, tinapay na ang buhay, pagkain ng dukha. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eucharistia, himuang ang imong makaluwas nga gugma, magtubo kanunay dinhi kanahamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa makausapa atong ibayaw nga to sa Dios ang panginahanglan sa mga masakiton ug sa tanan nga nabugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuonan nga masakiton o gitugot nga silang gipigutan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makaigsuonan, ang panaw sa pagsangyaw sa maayong balita according to our states of life, dili siya smooth, kay maka-expect man ta nga naay pagsupak, naay paglutos, o gianda mga tungdughan ni ana sa Ginoo. Remember this, dili kita mo'y makausab sa kasing-kasing sa tao. Apan, kay Diyos raman, apan obligasyon nato ang pagpaningkamot nga makadungog sila sa kamatuoran. Palihog pamalandungan ninyo, Isaiah chapter 52 verse 7. Isaiah 52:7. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun.
Ginoo, nagampo kami alang sa imong katawhan, nga nagtuo kanimo. Maghimulos unta sila sa gasa sa imong gugma, ug makigambit sila nini sa uban, ug ipakaylap nila kini sa tanang dapit. Sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasaulog na ang misa, dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you, take care. Give thanks to the Lord and exalt His name. Give thanks to the Lord, let us sing song of praise. Shout with one voice and proclaim His word. Give thanks to the Lord all our days. Sing hallelujah, sing your song. Rejoice and be glad, let us dance with joy. For Christ is our Lord, our Savior and King. Give thanks to the Lord, for He is our God. Give thanks to the Lord all our days. Give thanks. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.